since elementary ga buhi-buhi na kog isda pero sa una di ka afford og goldfish since batchmate man mini ako na matatananal kita ko sa yung mga post nga mga goldfish na na-amaze ko ba matong murag na aghat ko og buhi-buhi balik sinanal gyud ang murag naka-inspire mi pud sa ako bitaw pag sugod. Pinakauna gyud nako nga isda is uranda, ganahan mo ko sa uranda kay sa porma, sa ulo, sa lawas ug sa ikog. Sada gid kay sa tanawon kaning fancy kay ba. Kada makita nako sa aquarium, halos uranda gid ako makita. Duol kayo akong wala kasing-kasing sa uranda kay mamon po akong naandan sa una sa bata pa mga inana nga klase nga goldfish. Ako dai si Lou Ganzon, also known as Shibuki's Aquayard, and member ko sa Cagayan Goldfish Club at the same time member pod ko sa Alagang Hufo Community and gabis pod ko diri sa NHA Phase 2 Kauswagan. Ang main reason nga nag-appeal mi sa event is to support Hufo sa ilang first grow out challenge. Ang akong feeling nga ni champion kanang malipayon niya sa tanan-tanan imong isda ang ni igo, so it means nga ang imong routine sa pagbahog is effective siya. Kani siya is ikaduha na nako ni nga attend sa grow out challenge. Ang tong permiro ako ka kuan kay na damage siya nga akong material, so ang karon nga ni champion, so lahi ra gyud sa paminaw gyud daghan tao nga naka-recognize sa ako regarding sa akong pag-groom, daghan pud tao nga ni salig. Kung mag-groom ta, ang atong kinahanglanon gyud nga tanks is dako gyud. The bigger the tanks, the better the kununa. Mas dali mo dako ang isda. Ang maximum gyud sa 4 feet is around 3 to 4. Tapos when it comes to aeration, sada kung kusog kayo ang iyang buga sa hangin, then magsigi ka og baho, ganahan sila kaon. Namantay 3 months nga timeline sa grooming. Sa first month nako is since gamay pa akong isdaan na live food ko 5.5 cm man. Kada kadlawon gyud mi gauban mi ni sa bulingit ni Janre sa patag manghug dap niya. Early morning around 4 am sa buntag dap niya akong ginabahog tag isa gyud nakakumkum para sa akong grow out. Pag-abot sa mga alas 6 sa buntag manguha mi og kaning waya-waya. Tag isa gyapon kakumkum nga waya-waya, 1 to 2 weeks with germ nga aquamaster. Akong purpose agto is palingin lang sa lawas. Then after 2 months, ga-live food ko but control ko din, ga-pilits na rin food ko ana. Usually akong pilits ginagamit is extreme og hikari. Ga-steam eggs ko, gagamit food ko og uki ko nga platinum. Kanang bahog sa flower horn, kay dako man kay na og protein content around 60%. Napod siya astaxanthin, muhatag og color enhance sa imong isda. Ako na siyang dugmukon, gina-powder na ako, din gina-mix na ako sa steam eggs nga akong galutuon yung spirulina. Pag-abot na sa mga first or mga second week na sa judging, steam eggs na lang ko para bulingin ugayo ang isda. Sa akong filtration akong ginagamit is Japmat. Sa first nga chamber, sa ikaduha is gagamit ko og flexible hose. Kanang ginagamit sa electrical, kanang orange, ginakat na ako na og 2 inches. Dayon, pambutangan na akong foam sa sulod. Sponge nga filter, last is talaba. Kusog po na akong ginagamit po nga water pump. Giga aqua speed man ko nga 16 watts. Mao nang hinlo og kayo ang imong kuan yun, tank nimo. Quality gib sa tubig, dako siyang tabang sa isda gyud nga mugrow siya, mutsada ang iyong purma. When it comes to water change, every 3 days lang ko, 70% akong ginadrain. Sa akong mga fellow fish keeper, sa kaning mga bago lang gasugod, pagsugod sa mong fish keeping before mo mutakon o grooming, ang purpose ana is tunan niyo unsaon pagpadako, musurvive ang isda. Pag makabalo na gani ka o keep, kibalo na ka unsay basics, i-apply niyo na sa grooming. Ang grooming is an advance na siya nga level sa fish keeping. So pag mag-groom gid ka, imo gyung atimanon imong isda. Kay kung pinangga nimo ang imong isda, tanan mabuhat nimo, ampingi lang gyud ang imong kwan isda nga ginagamit.